Sa Dalan sa Imaos, Mysterium Fidei Edition. Laing programa sa kahanginan matag Domingo, alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabion, nga hatod gihapon kaninyo sa Paris Teaching Committee kon Particom sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos. Kini aron mas masabtan nato ang atong Kristiyano o Katolikong pagtuo. Sa ingon nga ato kining mapuy-an ug mapaambit ngadto sa uban. Sa di pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagtuo, awhagon ko kamo sa makausapa nga magiusa kita uban sa inyong tagsa-tagsa kapamilya diya sa inyong panimalay sa padayong pagdaig sa Dios. Gamito nato ang mga salmo sumala sa nabatasan sa simbahan kaniadto pa og hangtod karon. Uban ka nato ang mga sakop sa parish choir alang sa mga awit, ang Apostolic Daughters of Mary sa pag-ampo sa mga salmo, o si Tuna Puda ang atong lektor karon. Himaya kanimo o Trinidad o sa kadyo sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon og sa kahangturan. Oh
Nagsangpit ako kanimo, Ginoo, tabangi ako karon. Dungga in taon ako inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso. Ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabhion. Ginoo, butangig, magbalantay ang akong baba. Ingon man ang akong mga ngabil. Ilikay ako sa pagbuhat sa dautan o sa pagtipon sa daotang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Dili unta ako makigsalo sa ilang mga kumbira. Mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo ug badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong dautan sa pagdihog sa akong ulo, kay kanunay man akong nag-ampo batok sa dautan niyang binuhatan. Kung itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuon niya ang mga tao na tinuod ang akong gisulti. Sama sa kahoy nga bughaon, makatagkatagon niya ang ilang mga buko sa daplit sa lubnganan. Apan ako, Ginoong Diyos, magbadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intam itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag, kay ilang giandam kanako, ug sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya kanimo o Trinidad, usab Dios sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karon ug sa kahangturan. Pagdaig alang sa Santissima Trinidad ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugid ko kaniya ang tanan kong mulok, kitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na akong malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako. Milingi ako sa kiliran ko, ug wala gayoy mitabang kanako. Wala gayoy na nalipod ug nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, ikaw Ginoo ang akong tigpanalipod. Ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia. Dungga ang akong sangpit sa pakitabang, kay wala na ako'y kalauman. Luwas sa ako gikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwas sa ako sa akong kalisod, unya daygon ko ikaw, inigtigom na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pagdaig alang sa Santissima Trinidad, ug dili mabulag nga kahiusa, atong daygon ang Ginoo, kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon, na tao siya sama kanato. Og nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya og nagmasinog kanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta o sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus,
ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagday alang kaniya hangtod sa kahangturan. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Sa Dios lamang ang dungog ug himaya. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daygon ang Dios sa kahangturan. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad. Ug matuod, usa ka Dios, ug halangdon, usa ka kiusa, ug kasantos. Daig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatimulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya papakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad, ug matuod, usa ka Dios ug halangdon, usa ka kahiusa ug kasantos. Ang Amahan pinagi sa Espiritu Santo, naghatag sa kinabuhi diya sa pagkatao ni Kristo iyang anak, ug siya ang nahimong tinubdan sa atong kinabuhi, atong ipataas ngadto kaniya ang atong mga tingog. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan ug tunhay nga Dios, pinaagi sa ngalan sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo sa imong simbahan, ampingi kini sa kahiusa sa gugma ug sa kahingpitan sa kamatuoran. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagpadala og mga mangangani sa anihon Ginoo, aron sa pagtudlo sa kamatuoran o sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo o aron sa paglig-on sa pagtuo. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan, pinagi sa ngalan sa imong anak, pagpadalag tabang ni angtong nag-anto sa mga pagpanglutos, kay siya misaad sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuoran aron maoy mutubag alang kanila. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan nga makagagahom, hinaot nga ang tanang katawhan mag-ila kanimo, hiniusa sa pulong ug sa Espiritu Santo, isip usa ka matuod nga Dios, ug hinaot nga sila mutuo, mulaom ug mahigugma kanimo. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Amahan sa mga buhi, dadang tanan nangamatay sa imong walay katapusang himaya, uban sa imong anak o sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Karon magiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong amahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo, dinasig sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa dautan. Diyos nga amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuon nga pagtuo, pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o sa pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin ka nato ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa tanan ng mga tigpaminaw, nining ato ang padayon nga pagtuon mahitungod sa atong pagtuo. Nahuman na nato ni atong miaging Domingo ang pagtutok sa unang artikulo sa atong pagtuo. Sa katapusang bahin sa maong pagtuon, kitanaw nato ang Diyos, ang Amahan, isip magbubuhat sa tanan sa langit o sa yuta. Gibuhat niya ang tanan sumala sa iyang kinaadman o gugma, gikan sa wala, apan pulos maayo, o kining tanan giubanan niya sa iyang panalangin, hangtod nga sila makasinati kahingpitan. Gibuhat sa Dios ang langit o yuta. Ang yuta nga mao ang kalibutan sa katawan, ug ang langit nga iya sa Dios, sa mga santos, sa mga balaan, sa mga espirituhanong mga linalang. Ang mga anghel nga nagpalibot sa makagagahom ug balaan nga magbubuhat. Sa ato pa, gibuhat usab niya ang tanang makita ug di makita. Karon mo padayon kita sa ato ang pagtuon. Ani anak kita sa ikaduhang artikulo sa atong pagtuo. Sa pagpadayag nato sa ikaduhang artikulo sa pagtuo, kita mo ingon, nagato ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Medyo taas-taas yun ning bahina sa kredo ug undanon kaayo. Ubay-ubay ang mga punto nga angay natong susihon ug tan-awon. Aron kini mapasayon, maayo siguro nga unahon natog hisgot ang gitawag og mga kristolohikanhong titulo alang kang Kristo. Pagpadayag sa pagtuo sa simbahan,
mahitungod kang Jesus. Kini mao mga titulo nga atong makit-an diha mismo sa credo, mao ang mosunod: Ginoo, Kristo, bugtong anak sa Dios. Bisan gani ang iyang pagkapulong sa Dios nga wala direktang gihisgutan sa credo, apan gipasabot lamang ato pong susihon og tan-awon. Unya, isunod nato ang pagtuon sa mga panghitabo o kamatuuran nga dunay kalambagitan kang Jesus, nga siya gianak sa wala pa ang katuigan, nga siya gianak dili binuhat, nga siya may kanaog ikan sa langit tungod og alang kanato ug sa atong kaluwasan. Sa dili pa nato tagsa-tagsaon ang mga titulo nga naglarawan sa atong pagtuo mahitungod kang Jesus. Dili nato kalimtan nga kining maong pagtuo sa Kristohanong katilingban ngadto kang Jesus nagsugod diha sa iyang pagkabanhaw. Tinuod nga nagsunod-sunod ang mga tinun-an kang Jesus samtang siya nagsangyaw ug naghimog mga milagro. Apan makapangutana kita, asa man sila dihang si Jesus gidakop, dihang siya gitaral o gisilutan sa kamatayon? Gawas kang Juan, ana si Maria nga inahan ni Jesus, o pipila lamang ka mga kababayan o mga tinun-an nga naa sa tiilan sa krus. Wala nato ikita ang mga apostoles. Kung nagtuo gayud sila nga si Jesus mauna ang Ginoo, ang manluluwas, ang Kristo ug anak sa Dios, wala unta sila mubiya sa kilaran ni ini. Labi na dihang kini nanginahanglan, ang Ginoo nanginahanglan sa ilang presensya. Maingon nato nga siguro nakadaig lang gyud sila kang Jesus. Apan ining puntuha, wala pa sila mutuo sa paagi nga misalik ug mitugyan na sila sa ilang kaugalingon ngadto kang Kristo. Ang gibati nila nga kalisang timaan sa pagkawala o pagkakulang sa maong pagtuo. Apan sa dihang nabanhaw na si Jesus, nabago ang ilang batasan ngadto nining ilang gisunod. Nabago ang ilang panglantaw, ilang panguna-una, ang ilang pagbati. Nagmadaogon si Jesus sa kamatayon, butang wala pa gayon mahimo sa uban. Pulsa sa katapusan nakatuo sila nga si Jesus gayo di ay ang Ginoo, ang Kristo, ang anak sa Dios, ang pulong sa Dios. Kining maong pagtuo, usbon nako, nagsugod diha sa pagkabanhaw ni Jesus. O kining maong pagtuo sa mga apostoles, makita nato diha sa credo. Unsay kahulugan nining maong pagtuo? Labi na kun ang mga Kristolikanong titulo ang hisgutan. Kini ang atong sabton sa unahan.
karon ato nagyong sugdan ang pagtuon sa mga Kristoholikanhon nga mga titulo nga atong makita diya sa credo. Una sa tanan, si Jesus ang usa ka Ginoo. Ang titulong Ginoo, Kyrios, sagat gigamit sa bag-ong tugon alang kang Jesus. Gani, ikaduha ni, sunod sa titulong Kristo, nga gigamit sa mga tinun-an sa ilang pagpadayag, sa ilang pagtuo sa nabanhaw. Mahinumduman nga nagpaila-ila ang Dios sa iyang kaugalingon ngadto kang Moises ug ngadto sa katawhan nga buot niyang luwason ang mga Israelita sa pangalang Yahweh. Apan hilabihan ang pagtahod sa mga Hudiyo nining maong pangalan sa Dios. Nga tungod ni ini, dili kayo nila kinilitukon. Gani do na pay panghuna-huna nga kung litukon kini sa tao, mamatay gayud siya. Busa, migamit sila laing pulong alang sa Dios. Inay mismo ang pangalan nga gigamit sa Dios sa pagpadayag sa iyang kaugalingon. Sa pinulungang Hebreo, adunay duha ka pulong nga magamit alang sa Dios. Ang pulong Baal ug ang pulong Adon. Apan tungod kay ang mga taga-Kanaan migamit naman sa pulong Baal alang sa ilang Diyos, gigamit na lang sa mga Israelita ang pulong Adon o Adonai alang sa tinuod nga Diyos. Kini aron malikayan ang kalibog. Busa ang Adonai nahimong hulip sa Yahweh. Sa matag higayon nga ang mga Israelita makasugat nining maong pangalan pananglitan diya sa ilang pagbasa sa balaang kasulatan. Lagi usbuna ko tungod kay dako kayo ang ilang pagtahod nining maong pangalan, inubanan sa kahadlok nga mamatay sila kung ila kining litukon. Dihang ang Hebreo nga Biblia, masoretiko ang tawag nining maong teksto, gihubad ngadto sa Griego, ang tawag ni ini Septuaginta, ang gigamit nga pulong alang sa pangalang Yahweh, nga gihubad na o gigamitan sa pulong nga Adonai, mao ang pulong Kyrios. Nga kon ato ning hubaron sa atong pinulungan, nakahulugan Ginoo. Ang Ginoo, Diyos. Apan baya ang pulong Ginoo, gigamit pod alang sa mga taong halangdon o tinamod sama sa mga hari o sa uban pang mga pangulo. Ang pulong Ginoo sa Espanyol, Senyor, o sa Italiano, Signore. Gani, gigamit po ning maong pulong alang sa ubang mga kaparian. Doon ay mga pari nga atong gitawag og Monsignor. Nga sa ato pa, akong Ginoo. Apan dili ang Ginoo nga Dios kundili ang tao nga girespeto, gitamod, giila diya sa katilingban. Sa bagong tugon, ang Kyrios gigamit alang kang Jesus. Kyrios Jesus. Si Jesus ang Ginoo. O kini atong makita sa Roma 19, 1 Corinto 12:3. Kining maong pagpadayag sa pagtuo ngadto kang Jesus, isip Ginoo, nakabase sa pagkabanhaw o sa paghimaya niya. Si Kristo nakabaton ining iyang pagkaginoo alang sa iyang pagkatawhanon sa dihang nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Apan bisan diya sa ebanghelyo, si Jesus gitawag na pud baya nga Ginoo. Panalitan, gitawag siya nga Ginoo ni atong buot mangayo sa iyang panabang o kanila nga misunod kaniya.
Busa ang titulong Ginoo alang kang Jesus, dunay duha ka kahulugan. Ang iyang pagkatawhanon o ang iyang pagka-Diyos nun. Siya usa ka halangdon nga tawo o siya ang gamhan ng Diyos. Siya ang Ginoo sa tanang katawhan, sa tanang may gahom, sa simbahan, sa universo, sa langit ug sa yuta. Siya ang usa ka Ginoo, ang nang-inusarang Diyos nga nahimong tao. Ang nang-inusarang tao nga di ay usab Diyos. My Jesus, my Savior. Karon atong tan-awon, atong tun-an kining lain nga Kristoloy kanhong titulo alang kang Jesus nga makita nato sa credo. Si Jesus ang Kristo. Kini gayud ang nag-unang Kristoloy kanhong titulo alang kang Jesus. Gani nahimo gayud kining kabahin sa iyang pangalan, Jesu Kristo.
Ang pulong Kristo gikan sa Griego nga pinulungan nga sa ato pa dinihugan. Ang pulong Mesiyas nga gikan sa Hebreo nga Masiya adunay susamang kahulugan sa Griegong Christos nga sa ato pa dinihugang manluluwas. Sa sinugdanan, ang mga Israelita nagtuo nga ang Diyos mismo maoy muluwas kanila gikan sa kaulipnan, gikan sa ilang mga pag-antos. Apan sa ngadto ilang naamguhan nga mamahimo rapod sa Dios ang pagpadala og manluluwas alang sa iyang katawhan sa iyang ngalan. Busa migawas ang ideya sa Kristos o Mesiyas. Siya nga dinihugan sa Dios aron muluwas sa katawhan o ang dinihugang manluluwas. Nakalain-lain ang panglantaw kung kinsa kining umaabot nga dinihugang manluluwas, ilabi na panahon sa atong Ginoo, sa iyang katilingban, diha sa mga katawhan. Adunay moingon nga ang manluluwas nga dinihugan nga umaabot usa ka pari. Apan dunay moingon siya usa ka propeta. Dunay gani moingon siya usa ka hari o kini ang mas gidawat sa kadaghanan. O doon na pag-moingon nga siya usa kalinala nga direkta gikan sa langit aron muluwas sa katawan sa Dios. Daghang kayong mga pagsabot unsa kining maong umaabot nga Kristo o Mesiyas. Busa aron malikayan ang kalibog kung inyuhang mainumduman diya sa Biblia, si Jesus mismo midili sa iyang mga tinun-an sa pagsugilon ngadto sa uban nga siya mao ang Kristo o Mesiyas. Usbon nako aron malikayan ang kalibog tungod sa daghan na kaayong interpretasyon sa umaabot nga manluluwas. Doon mo ingon ang dinihugan, ang Kristo, ang Mesiya, usa ka pari. Apan doon mo ingon, siya usa ka propeta. Apan ang pinakakumon nga panglantaw sa mga tao nga siya usa ka hari. Doon na po mo ingon, siya usa ka linalang nga gikan sa langit direktang moanhi dinhi sa yuta lagi aron pagluwas sa katawhan. Kini ang sitwasyon sa panahon sa Ginoo. Daghang interpretasyon sa umaabot nga Mesiyas. Busa masabtan nato kung mahinumdumo dunay mga higayon nga si Jesus mitili sa iyang mga tinun-an sa pagpahibalo sa uban nga siya mao ang Kristo o ang Mesiya kini tungod aron sa paglikay sa kalibog. Si Kristo mao manggayod ang manluluwas sa tanan. Siya si Jesus nga taga Nazaret. Apan sa unsang pagi nato sabton ang pagka-Kristo, pagka-Mesiya ni Jesus. Dili siya ang mahimayaong politikanhong manluluwas nga kipaabot sa katawhan. Kundili siya ang Mesiyas nga nag-antos alang sa kaluwasan sa tanan. Nganong nakaingon kita niini, dunay duha ka mga sitwasyon, okasyon, maingon nato, diin gisgutan si Jesus isip Mesiyas, isip Kristo. Ang una, sa Cesarea Filipo. Sa dihang nangutana si Jesus sa iyang mga tinunan, kinsa man kuno ako, human sa daghang mga tubag, nangutana siya, ngadto kanila, alang ninyo, kinsa man ako. O si Pedro sa ngalan sa mga apostoles, mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. O mipadayon si Jesus sa pag-ingon, apan kini siya, kining maong Mesiyas, kinahanglang mag-antos ug mamatay.
Ang lain nga okasyon diin si Jesus giila nga Mesiyas sa diyang sa gitaral at tubangan ni Pilato. Gisumbong siya nga kuno nagpakamanluluwas sa katawhan ang Israel. Kining duha ka mga sitwasyon ang Cesarea Filipo di inagisgot si Jesus may tungod sa Mesiyas nga mag-antos o mismo ang pagtarat kang Jesus at tubangan kang Pilato nagpadayag unsang klaseng manluluwas, unsang klaseng Mesiyas si Jesus. Siya ang manluluwas nga gisaad sa Dios alang kanato apan sa pamaagi nga wala huna-hunaa o gipaabot sa mga Hudiyo. Hinunua labaw pa. Duna siya'y trono apan dili ang bulawan nga lingkuranan kundi ang krus. Dili siya sama sa ubang hari nga gibistihan sa nindot ug mabulukon kaayong mga sapot kay siya hubo nga gilansang sa krus o gikurunahan apan dili sa korona nga bulawan kundi sa korona nga tunok. Nahulig yaw ang mga tao at tubangan niya dili aron pagdahi kaniya kundi aron pagbiay-biay kaniya. Dili siya ang manluluwas nga gamhanan kaayo kung armas ang hisgutan apan gamhanan kaayo kay puno man siya sa gugma. Ang iyang gahom iyang gipadayag diha sa iyang kahuyang. Kini si Jesus ang Kristo ang manluluwas natong tanan. Mga igsuon, wala na kitay igong panahon, mupadayon ta nining maong pagtuon sa sunod nato nga panag-uban sa sunod nga Domingo. Ang programang Sa Dalan sa Emmaus, Mysterium Fidei Edition, buot magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin nining pamalandong nato karon. Ang San Isidro Labrador Parish Teaching Committee, ang SIL Parish Choir, ang mga ADM Sisters, o kang June Apuda nga mo'y atong lektor karon. Salamat usab ni atong nahilambigit sa technical nga aspeto nining atong programa, ang Gold FM 103.1 sa ilahang manager KTL, ang Juliet o Dr. Monteverde, sa Exodus Security Agency, sa MCA Production, kang Mabi Magpayo, Edwin Diano, ug uban pa nahimong kabahin nining atong tulumanon, ug sa tanan nga mga naminaw ug nagasunod sa atong programa, daghan kaayong salamat. Alang sa dugang kasayuran, mamahimong mutawag sa opisina sa parokya sa San Isidro Labrador, nining siyudad sa Digos, sa telepono numero 553-2893. Inabot na mga
Napaabot na nato ang pagtulunan may tungod sa atong pagtuo. Hinaot unta nga ato kining paningkamutan nga dili lamang makatunan, kundi ato gayong ikinabuhi matag adlaw. O mapaambit usab nato unta kini ngadto sa atong mga kaigsuonan. Hangtod sa sunod natong panag-uban, kini si Father Bong Lunas nang hinaot nga panalanginan unta kamo sa makagagahom nga Dios. Ilikay kamo sa tanang dautan ug dalon kamo ngadto sa kinabuhing dayon. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mayo't tihayag, purihin siya, at ating ibunyan, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos nasa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo